Mga yamyam kini pahinungod alang sa tanang mudalagan o pagka-SK chairman ang atong tubag. Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Oy, amot maluloyon nga kapalaran, unta imong lamdagan ang tanang SK nga modagan, nga unta kaayuhan ang ilang ihatag sa mga kabataan, og dili kay atik-atik lang. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Tingog sa kabataan ang iyang gipanumpaan, pero inig recitation di man katubag sa pangutana ni ma'am. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Andam ko no nga mo serbisyo sa barangay og sa kabataan, pero dili man masugo sa ginikanan, labawng kahadlukan kaysa panimalay, wala may ikatabang. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. May pasalig nga andam siya nga maminaw sa problema ug mulo sa katawhan, apan wala maminaw sa tambag sa ginikanan. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Nindot kaayo og plastada sa mga plataporma, pero ang achievements puro pabuyag og puro kabuang ra. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Daghan siyang nahuna-hunaan nga proyekto alang sa kalambuan sa katawhan, pero ang project nga gipagama ni ma'am wala gyoy miskag usa nga nahuman. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Taro nga serbisyo ang iyang gisaa sa katawhan o kabataan, pero ang pag-eskwela wala tarunga. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Tarong nga pagpanerbisyo ang iyang gisaad ngadto sa katawhan o kabataan, pero daghang babayi ang iyang giilad o gibinuangan. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out. Panapos nga yamyam, maudi ay nga wala nay post-post sa Facebook kabahin og tagay-tagay, kay aduna di ay plano nga modalagan pagka-SK. Tubag? Tarunga ang imong desisyon kay pwede pang mo back out.